Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, welcome ning ato ang Santos nga misa karon, anticipated mass. Ato ning ihalad alang kanatong tanan, alang sa atong mga pag-ampo ug mga katuyuan. Ato sab nga iampo ang atong mga kaigsuonan nga nagpaampo kanato. Ato sab nga gisaaran nga atong iampo labi na kadtong mo take og bar exams og mga adlaw sugod hangtod sa September 14. Lakip na si Father Joel Oresga o ang atong mga kaila nga mihangyo nato nga magpaampo. O garon mahimo kita ngayon sa pagsaulog nining Santos nga misa, maghinusol kita sa atong mga sala. Ginoo, kaloy kami. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy-an ang dagita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala dadon kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. O kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Ama, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan. Kaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Magampo kita, O Dios among Amahan, tanawag kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas,
o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Kinsay makakaton sa kabubuton sa Dios. Ang tawhanong pangatarunganan dili igo alang niining mga buhata ug ang among mga pilosopiya malagmit magpahisalaag kanamo. Kay ang among mga lawas nga mamatay, nagyudyod sa among mga kalag. Ang lawas hinimo gikan sa yuta ug dili mulungtad, usa sa magbugat nga palas-anon sa huna-huna. Ang tanan nga among nahimo mao ang mga panaghap mahitungod sa mga butang dinhi sa yuta. Kinahanglan maningkamot kami sa pagtuon mahitungod sa mga butang nga suod kanamo. Busa, kinsa may makalaom sa pagsabot sa mga butang langit nun? Walay bisan kinsa nga nakahibalo sa imong kabubuton, gawas kung imo una siyang gihatagan sa kaalam ug imong gipadad-an sa imong balaan nga espiritu. Niining paagiha ang mga tao sa yuta nahimutang sa matarong mga dalan ug nakakaton unsa ang makapahimuot kanimo ug nga ampingan sila pinaagi sa kaalam. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalangpanan. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalangpanan. Gipabalik mo ang tawo ngadto sa apo. Nagaingon ka, balik ko mga anak sa mga tawo. Kayang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan, ingon og usa kakagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, o ingon og usa ka pagbantay sa gabi. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among
Hapos mo sila diha sa ilang paghikatulog. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mabalhinong malilim. Nga sa kaadlawon mo gitib, pag-usab. Apan sa pagkagabi, malaya ug malarag. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalangpanan. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip, sama sa among mga adlaw. Aron makakapot kami o kinaadman sa kasing-kasing. Balik na, Ginoo, kanus apa. Kaluy ang imong mga sulugon. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalangpanan. Sa pagkapuntag-puna kami sa imong kaluoy, aron mo singgit kami sa kasadyaw kalipay sa tanan namong mga adlaw. Ang mahigugmaong pagamuma sa Ginoo atong Dios, matuon ta. Magpalampos sa buhat sa atong mga kamot alang kanato. Magpalampos sa buhat sa atong mga kamot. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalangpanan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Filemon. Apan tungod sa gugma napugos ako paghangyo kanimo. Gihimo ko kini bisan kun ako si Pablo ang embahador ni Kristo Jesus. Gibilanggo karon tungod kaniya. Naghangyo ako kanimo alang kang Onesimo nga akong anak diha kang Kristo. Nahimo akong amahan niya sa pagtuo samtang gibilanggo ako. Karon papaulion ko siya kanimo ug dawata siya sama ra nga ako'y gidawat nimo.
Buot unta ako nga magpabilin siya diri aron makatabang siya kanako puli kanimo samtang gibilanggo pa ako tungod sa ebanghelyo. Apan dili ko ikaw pugson sa pagtabang kanako. Busa dili ako magbuhat og bisan unsa nga dili nimo uyunan. Tingali si Onesimo nahimulag kanimo sa makadiyot aron mahibalik siya kanimo ug dili nagayud mabulag hangtod sa hangtod. Dili na siya karon ulipon lamang kundili minahal ng igsuon diha kang Kristo. Gimahal ko siya ug labi pa siyang mahalon mo ingon nga ulipon ug igsuon diha sa Ginoo. Kung giila mo ako nga imong katabang, dawata siya samara nga ako'y gidawat nimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap ka. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Dihay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Jesus og milingi siya og miingon kanila, kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan og inahan, sa iyang asawa og mga anak og mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Og kinsa kadtong dili mopas-an sa iyang krus og mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kun usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini og iyang bana-banaon pila ang magasto aron pagsuta kun may igo ba siyang salapi nga ikahuman niini. Kay kun kini dili niya buhaton, dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang pundasyon ug ang tanan nga makakita sa gisangputan mubiay-biay unya kaniya. Og moingon sila, kining tawhana nagpatugag tukod og tore, apan dili di ay makahuman niini. Kun ang usa ka hari nga may napulo kalibo ka sundalo makigubat batok sa laing hari nga may kauhaan kalibo ka sundalo, iya unang tun-an og hukman kun makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, mapugos siya pagpadalag mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atoa pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Manlingkod, mayong gabi. Gabi na ba? Apit na gina, may gabi sa tanan. Karon may igsuon sa atong ebanghelyo, Christ presents to us or mentions two conditions for becoming Jesus follower, no? O kung sa maning mga kondisyon nga gihisgotan sa Ginoo, kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan o inahan, sa iyang asawa o mga anak, ingon man sa mga igsuon, ingon man siyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. That's number one. The second one is, kinsa kadtong dili mo pas-an siyang cross og mosunod kanako, dili mahimong akong tinun-an. So duha mga igsuon, no? Siguro makapangutan na ta, karon nga nakahibaw ta sa mga conditions nga gihisgutan ni Kristo.
Are you willing to be a follower of Christ? No? Ganahan pa bata nga mahimo tang tinun-an ni Kristo? Gani, usa ka adlaw ni ana, diha ko'y kaila nga miduol na ko. Yang mao ni Ebanghelyo, human gyud sa misa, miingon siya nako, Father, I'm sorry ha, but ako lang yung ipadayag kung siya akong gibati karon Father. You know, hearing today's gospel always upsets me. If anyone comes to me without hating his father or mother, cannot be my disciple. Sakto ba, Father? Og tuod, samtang naminaw ko niya migsuon, ako sang giingnan, do not interpret the word of God literally. Christ is not literally calling us to hate the members of our family in order to be His disciples. Dili na may punto sa Ebanghelyo karon. Muna nga kinahanglan tag mga exegetes, experts sa Biblia, nga maoy mo pasabot nato, dili nato sabto ng Ebanghelyo karon nga literal kaayo. Gani si Jesus, sa dinhi pa siya sa kalibutan, naglakaw, sus, makita nato no, that Jesus loved and obeyed His parents, Mary and Joseph. Masinugtanon kay Jesus, gihigugma niya yung ginikanan. His mother Mary was actually one of His first and best disciples. Yeah, we too must also love the members of our families. So muna ako sang giingnan, no, nga ayaw sabta ang Ebanghelyo karon nga literal kaayo. The word hate, kanang pagdumot may igsoon, signifies putting someone or something in the second place. So mao din na siya pasabot ana. That is, you should make God your first priority over and above anybody else, including yourself and your family members. Sa Bisaya pa migsoon, ayaw higugmaa ang imong pamilya, labaw pa kaysa imong paghigugmas Ginoo. Ayaw higugmaa ang imong trabaho, ang imong negosyo, labaw pa sa imong paghigugma sa imong Ginoo. Munang kung gusto ka mahimong tinun-an ni Kristo, you have to put God first, and everyone must take the second place. Mao ni ugma maigsoon atong sa ulogon ang piyesta o ang birthday sa atong mahal nga Birhen Maria. Nga kahibaw mo, what makes Mary's life special? She put God first in her life. Mao na, no? She puts God first in her life. Na mao na, sus kanindot, giuna gid niya ang Ginoo. Mahitabo unta kanako unsa imong gusto alang kanako. Mao nang si Maria napuno sa grasya, nahimo siyang bulahan sa tanang mga babae. Another example is si Abraham. Kato si Abraham ba? Dugay na silang nangayog anak. O niya, sa dihang gitagaan siya anak. Sus, usa ka adlaw ni ana, mingon bitaw ng Ginoo, hala Abraham, ihalad ang imong anak. Niya kaniadto kon ihalad gani ang anak. Patyon, kana bang diha sa halaran ba? No? Kay burnt offering man, human og kanang dunggabon niya, human ihawon, o niya human sunugon. Imagine ka na migsuon, sus, kahibaw mo, di gito sayon parang Abraham. Pero kahibaw mo, unsa nitabo? Early next morning, Abraham did exactly what God commanded him to do. Ngiligang Abraham sa? Grabing pagtuo sa Abraham, ikaw may naghatag niya akong anak Ginoo. Ako ni ihalad nimo. Sus, samtang dito na sila sa bukid, kay ihawon na niya si Isaac. Sus, iyan ang tang dunggapon si Isaac. Apan gipugnan sa anghel, og diha sa tingog nga nadungog. Now I know you love your God more than you love your son. Nangligang Abraham, ay. Mao na, gikahimutan si Abraham sa Ginoo, kay bisa ng iyang bugtong anak, wa niya idili sa Ginoo. Iyang gihatag sa Ginoo, iyang gi-offer sa Ginoo. Kay kahibaw sa Abraham nga ang tanan gikas Ginoo. Kato si Sarah, iyang asawa, baog man to, di man to ka anak. Unya gihatagan sila anak sa Ginoo, imo man ning hinatag Ginoo, ako ning iuli nimo. So nahimuot ang Ginoo, nya insin nahitabo. Abraham, he became the father of many children.
No, muna siya maigsoon. God bless him with many descendants, as many as the stars in heaven, as many as the sand in the seashore. So muna ang limiga kadagdahan. So muna premyo, reward sa tao nga giuna ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Si Maria, si Abraham, o ang mga santos, sila mo'y modelo na to maigsoon sa atong nagipuy-an gid nila ang ebanghelyo karon. They are the perfect witnesses of the gospel. Muna ang hagit maigsoon mao ni, ang hagit na to. Ayaw higugmaa imong pamilya, ayaw higugmaa imong kaugalingon, ayaw higugmaa ang imong kabtangan, imong mga butang, labaw pa sa imong paghigugma sa imong Ginoo. Make God as your first and foremost priority. Munang no matter how busy you are, bisag sa imong kabisi, sa imong trabaho, sa imong negosyo, sa imong pamilya, tagaig yung panahon ng Ginoo. No, yung tagaan ko sa Ginoo panahon. God gave us time. Imagine maigsoon, matag simana, pagkadaghan, pagkataas sa gihatag sa Ginoong panahon na to. Natanawa ha? Every day, God gave us 24 hours. Every week, God gave us 7 days. No? Ato kanong i-compute 7 days times 24 hours. Pila ka oras ang gihatag sa Ginoo matag simana nato? Biko no? Every week, pila gihatag sa Ginoo nato? How many hours? 24 times 7. Katong bright og mga mathematics, no? Pila? 24 times 7. Sus, tanawa ha? 168 hours ang gihatag sa Ginoo nato. Pero kahibaw mo, pila gipangayos Ginoo nato? Sa usa kada semana, usa ka oras ra gyud. Mao na, usa ka oras ra gipangayos Ginoo, di pa ka makahatag sa Ginoo. Uy, ayo pag hinakog. Kay ang tanan gikas Ginoo, gani inigdayon og kanang blessing sa bag-ong tubig o bag-ong kalayo. Inig-blessing yun sa Paschal Candle sa pare. Maingon ang pare ay, inig-tuslok niya sa mga kining naman ay mga lungag-lungag maigsoon. Maingon ang pare, ikaw ang Alpha o ang Omega Ginoo. You are the Alpha and the Omega. Imo ang panahon o ang mga katuigan. God owns everything, even time. So muna sa maigsoon, God gives us time and He waits for our available time. Ayaw pag dinaw. No matter how busy you are, always find time for God. Unahang Ginoo sa imong kinabuhi. Unang kanta, seek ye first the kingdom of God. No? And His righteousness. Makaplagan na ginimong Ginoo sa imong kinabuhi, and everything shall be added unto you. Kining uban namong gikinahanglan mo sunod ra gyud di. Mao ni siya karong Domingo ha migsoon, actually Jesus is talking about radical demands of discipleship. Na dili sayon nga mosunod ni Kristo. Dili sayon mahimong iyang tinun-an. Kay ngano man tungod kay kung gusto kang mahimong tinun-an ni Kristo, you have to place God above family, above possessions, even our own lives. So, mao ni ang punto sa ebanghelyo karon maigsuon, no? Medyo bugat. Ikaduha nga gimension sa ebanghelyo, kung gusto ka mosunod ni Kristo, uy, pasana imong cross. Following Jesus entails commitment, total commitment and sacrifice. Saying yes to Jesus would also mean learning to say no to our selfish desires. Muna, naagin siya demands of letting go our comforts. So muna, nadigid siya sayon, no? Nga mahimo kang tinun-an ni Kristo. Muna, nga ang pangutana karon, are you still willing to be Christ's follower? Katong maingon nga, yes. Bisag lisod, yes. You know, naay gisaad ang Ginoo nato. The Lord has promised us something. Unsa man, tulo ka butang maigsoon. Katong mosunod sa Ginoo bisag lisod, ayaw ka hadlok o ayaw ka balaka, kay dili ko kamo pasagdan. Ang una nga promise sa Ginoo,
I will be with you until the end of time. Ikaduha nga promise sa Ginoo sa mga musunod niya bisag lisod kayo, ang giingon sa Ginoo, do not be afraid because I will never abandon you. No, I will never abandon you. And third promise, kay ba mo kunsa? Mingon ang Ginoo, do not worry. Musunod mo nako, mapasaan mo sa iyong cross, o sahay mo biya mo sa iyong pamilya, ayo kahadlok because I will surely take good care of you and of your family. Nindota magzonay, di kita niya pasagdan, di kita niya biyaan. Munang padayon ta sa atong commitment sa Ginoo, making Him first sa atong kinabuhi, our first priority. Taliwala sa daghang mga pagsulay, mga pagantos, padayon gihapon ta kay nga naman nakahibaw ta nga naa ang Ginoo. Dili mo biya nato, naa siya, andam nga motabang kanato. Amen. Manindog palihog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo kitang tanan, nagato ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak kabugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Birhen, sakit sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, siya katulog kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuos sa Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang Dios kanunay nahinangup kanato sa pagpatalinghog sa atong mga pagampo, magampo kita alang sa mga panginahanglan sa atong simbahan o sa kalibutan. Sa matag pagampo kita moingon, Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mahinang pong mudawat sa tanang katawhan, ug mudasig kanila sa pagpuyo diha sa matuod nga Kristohanong kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, sa kanunay himuon nilang sumbanan ang Dios nung kaluoy diha sa pagtagad nila sa ilang mga katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga kanunay natong pangitaon si Jesus diha sa uban sa ingon bag-uhon nato ang atong panglantaw sa kalibutan sama sa paglantaw ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang masakiton na nagantos na bugatan sa palasunon og nagbangutan, makasinati sa makaalim nga gugma sa Dios diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuohong mihalina, makadawat sa ilang ganti ang kinabuhing dayon dito sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamati, dungga ang among mga pangamuyo. Maluluyong Dios og among Amahan, pamatia ang among mga pagampo, aron mamahimo kaming ilhanan sa imong mga panalangin ngadto sa tanan nga among mahimamat, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, bagampo kamo aron ang ako ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton na ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug tibok niya santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw o gugma, himoa kining among halad, nga tinuod nga pagsimba kanimo o nga magahiusa namo kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mahal. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, og sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya sa walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga maatubang og mawalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among arsobispo ug tanang mga pari. Hinumdumi usab among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostolas o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila ami ko nga daygon ug ami ko nga himayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya,
gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan dahil sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manubos. Ama namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tanabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, angtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagyon kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa ka ninyo. Manausap. Ipakita ta karon ang pag-inig sa unay. Cordero sa Dios, nga nagawag kang sa mga sala, sa kalibutan, kaloy Kaluy at kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini mao si Jesucristo atong Ginoo, siyang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan, gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo, ko mo kalawat kanimo, panpamulong mo lamang mamaayo ako. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita, O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento, naghatag ka namo sa kalanon ug sa kinabuhi, kininggasa sa imong anak,
Magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manlingkod sa makadiyot alang sa mga pahibalo. Mga pahibalo, una, ang atong second collection karon alang sa JP, the second home for priests. Kini pinasubay sa circular letter nga gipagawas sa atong arsobispo. Ang maong second collection atong i-remit sa Office of Economic Affairs sa Archdioceses sa Sugbo. Ikaduha, ang official newsletter sa atong Archdiocese nga mao ang bag-ong longsoranon, available sa atong parish office. Giauhag ang katauhan sa pagpalit niini aron mo masayod sa mga balita bahin sa simbahan. Ikatulo, adunay donation box nga naa diha sa main entrance sa atong simbahan alang sa piso para sa Caritas. Mao kini ang nadawat nga donation. Niadtong Agosto 23 hangtod sa Agosto 25, 2025, ni kantidad og 1,675 pesos. Niadtong Agosto 26 hangtod sa Setyembre 1, 2025, ni kantidad og 3,980 pesos. Suma total, 5,655 pesos. Salamat sa inyong tabang. Ato kining ihatag sa Parish Caritas aron itabang sa atong mga kabos nga kaigsuunan. Ikaupat, karong Lunes, Setyembre 8, sa ulugon nato ang birthday ni Mama Mary. Aduna kitay mga kalihukan pahinungod sa atong langitnong inahan. Adunay pag-ampo sa Santos nga Rosario after the 5:30 p.m. Mass. Ang atong mga choir mohalad og mga awit harana alang ni Mama Mary. Palihog pagdala og mga bulak atong ihalad panahon sa flower offering. Giauhag kitang tanan sa pagtambong. Katapusan. Sugod bulan sa Oktubre, aduna kitay regular nga pagpangumpisal, Lunes hangtod sa Biyernes, sa alas 11 sa buntag ug alas 3 sa hapon lamang. Alang sa dugang kasayuran, bisitaha ang atong parish office. Daghang salamat gikan sa the team of pastors. Additional announcement, ang annex lot nga iya sa St. Joseph Academy, kining space dinhi, human sa dalan din ha, no? Sunod, pwede na natong maparkingan. So, starting this Sunday, so we'll be using that as our parking area. Kung di na maarang ang mga sakyanan ninyo dinhi sa atong church vicinity, sa atong church ground, so we can use that one, no? So, gisugdan na nato og limpyo niya kanang nakuha na ang mga debris unya ang mga yuta na lang mo'y kanang pangitanan to sa ilabay o ang mga basura, no, nga natigom niya. Daghang salamat sa atong Parish Caritas volunteer si Nathaniel nga maog yun nag-facilitate pagtan-aw, no, dihan napita nga mahimo ginatong parking space. O gusab ang nagpahulam sa backhoe o sa dump trucks si Ma'am Vilma Owano o si Marco Owano, no? Pasalamat ko nila kay gi-announce ra nako and they're so willing to help us realize our plans nga mahimo siya nga magamit na to as parking space every Sunday, no? Every Sunday. So, dako na itong pasalamat, no? Kay bisag piso, huwag kita makagasto sa clearing operation sa paghawan ng dapita. So, mura na biya siyang nalasang kay pila na katuig nga napasagdan ba. Ya karon nindot na kayo, no? Nahawa na gyud. So, again,
kung mosimba mo niya adlong Domingo, puno na dinhi, ditso mo dito. Kay abli na siya ang atong parking space. Daghang salamat. Manindog palihog. Ang Ginoo manaaga ninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, dalig ugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Daghang salamat sa pagtabong sa Santos nga misa. Maayong gabi sa tanan.